Naalarma karon ang Southern Philippines Medical Center kon SPMC sa padayon nagkataas nga kaso sa stroke sa mga ospital. Base sa datos sa ospital sa nakalabayng tuig, 5 hangtod 6 ka tawo matag adlaw ang madala sa balay Tambalanan tungod sa stroke. Sumala ni Dr. Matthew Rex Madayag, ang Senior Consultant sa Department of Rehabilitation Medicine sa SPMC, dili lamang mga tigulang ang mga pasyente sa stroke, apan lakip na sab mga batanon. Ang stroke mahitabo kung mababagan ang blood flow o dunay kalit nga pagdugo o bleeding sa utok sa tao. Pagpasidaan ni Dr. Madayag, taas sa risgo sa stroke ang mga tao nga nagapanigarilyo, sobrang nga pag-inom og alkohol, sobrang pagtrabaho ug pagkaon og mga taas og kolesterol. Aron malikayan ang mga kondisyon, giabisuhan ang publiko nga siguraduhong maayo ang lifestyle sama sa regular nga pag-ehersisyo ug pagkaon og masustansyang pagkaon. Kagapong adlaw giobserba ang World Stroke Awareness Day.